na among sundo guys. Mga to na mi. Mga to na mi og Belia Undayon. Dali na mo. Welcome back to my channel guys. Good afternoon. Oo. Kamusta min? Ano among sakyan na? Mano among sakyan na? Mano among kauban? Ano ka dai? Ha? Samanta dito likod. Dito ka sa likod si Dro. Ha? Kami sa likod ni Dro. Sa likod. Init na. Likod. Yun. Ano kay galing mo? Natuwa na akong driver kay napay kita. Saan ba dito? Sa may gitaw dito. Basta bra sa liro. Ay, ito man. Wala ka sa liro rin. Ang papero yun. Anak, tapta lang na. Ay, pa na kay bago pa na ito. Wala na mo ginagawa ang laptop na kasi wala pa. Kabalik na ng dos. Kabalik na tayo ng dos? Alawa, palakita ka ba? Pas na saan? Kalendre lang ni Ani. Amo sang gihapit si Kuan, si Chitong ang apo ba sa kuang kauban. Kay gusto man daw kuno to siya mo uban ya di aman diri pa sa eskwelahan. Amo la sa pud siyang gihapit. Daga na diri. Kaya mama. Dili. Laway ka na sa ate ron. Suya ano pa na sa ate. Ana si Chitong. Uban si Chitong. Tama si klase. Dili. May kasaka guys. Ay, saka. Kasaka guys. Ano ta? May kasaka guys. Nanganaog guys. Bato daw, bato. Ay, taro dako. Kana. Pamig bato guys kay mo ibangil. Hawa dro kay ma. Parang ka. Ano ni butang dire? Dire sa layo lagi. Dia. Saman, sakay na? Pwede na? Sige. Naog sa ato na sa ibabaw siya. Naog sa Naog. Dito. Naglisod mig saka guys. Pipirti man gud diri ka kasakaon. Kita na ninyo nang nasa kong likod guys, di ba pirting sakaon na. Baklas lang sa ami guys kay kuan. Kanang ano na bang inita. Nagbiyaan na mi sa kusiko. Dito guys. Dito guys. Dito natin guys. Arang inita guys, bakta sa ami kay bigyud ka saka. Pure buyag man pod og lubot ni. Wa pa gani ni kaon guys ha. Unsa na gyud kani gikan ni pista? Wa na. Dili na gyud makasaka. Apoy kay ning lula guys. Mga lula guys. Oh my goodness! Listen. Pamista pa more.
Wa man siya nakahunat good kay dito man siya sa daplin. Diba? Ay, sorry kay moro bubutang dughan. Mangbuto na ilang dughan guys. Oh. Ya, maro ni sa kaon dire. Mga kusog, ano ka? Kaysa kay. Ha? Di naman kayo to sa Aba lagi naman sila to kayo. Pero kani may pinaka taas jud. Kato sa bilyar kung paana. Madala ka tagbato. Pasan tanan. Ikaw dala ko. Di ka to dai. Di ka to. Ipa pasaan. Ay, dala sa dasi ka dai. Kaya ba dito magkabuang ba? Dito sa tubangan. Kasi ganun na mahulog sa wagin bato. O gani dia dia dito. Dito sa Sa pala tilog sa. Mahuway sa mi diri guys. Okay, nindot kay ang view. Ito kita ang to. Ay gwapo kay sa view diri. Panawad niya. Kaya mura panaog ka diri we. Panaog ka diri kay mura tutod. Panaog kayo? Oo, kana diya. Panaog ta we, matapos diri. Kamot kay pagkay. Ay, salamat sa Ginoo naabot ra gyud in taon mi. Bisan pa man sa mga panghitabo sa kadalanan. Unsaon man lagi nga murag mga bugat-bugat pud in taon ba pagani ni mga kaon pero murag naglisod na gyud ang tricycle og saka tungod sa mga kabugat sa nanakay. Nya sa kaon gyud pud kay ang dalan padulong didto na pero naman pwede di sa kaon pero kadto gyud nga dapit didto sa kaon kaduha gyud mi didto na kuan na unsa na murag na dili ka saka ba ang kuan ang motor nagbaktas-baktas in town mi luoy kay yung mga tigulang kay arang rabang inita may gani kay nakayanan ra walay na kuyapan og di ani sulod na mi diri kay diri ra mi agi sa likod kay ang atubangan pwede man kanang agsirado ba kay dakan magkain tao kay fiesta baya diri diri sa balay sa diri ami sa balay sa inuon sa akong magulang wala pud mi nagpataka og pamista kay basin baya pud ugma unsa ta didto na mga binuang manang diri ra pud didto ra pud mi namista sa akong magulang ay nanagid mi diri guys marhabag kay mong panagway na diri lang maso mi dali pud Uy, nagkanon yun kay tao. Kasi ko, nagkanon ito. ang ilang sudan dito guys kabaw pero may gani kana may bihon o ganan ang lumpia nga manok ang suba guys padong mi sa sementeryo guys pero ang habal-habal nga among gisakyan naputol ang kadina pating kuyawan na mo napagid sa kaon mahinay lang ni anig baktas sa pod ano na ba naman kahangak na grabe gyud ang mga panghitabo guys wag di gyud nimo bitaw makuan ang mga panghitabo kay imbis kay ning sakay na mi og ganan ang habal-habal kay kusgan lagi ang habal-habal kay mao man ginasakyanan diri wala na mi ni sakay aton tricycle kay sigurado na pud gyud nga dili gyud to kasaka agoy na putol pa jud ang kadida didto pa gyud sa sakaon kaayo guys magani taos kay gigunitan pa gyud siguro sa Ginoo ang kuan bitaw nga dili gyud mi madisgrasya aman to si Uwing day dia masilong ra ta diya sa landong masilong ra ta diya sa landong nangurog pa ba akong tuhod santo dun nagkurog-kurog pa akong tuhod bukton baka magdapi ang pagkana mo may bato kuwato may basig na ay motor nga mo reinforce namo sabi mi guys doaw mi guys dili sa lubong sa kong mama
Baglo ka lagi pag ano natin di kami nani. Man nila ang regalo sa Guys. mama ay kami naman gid ang kandilang dala-dala. Sige sa mama kay kandila. Padag-ar gud nigluto. Sabong ni mama. Kay aron makortahan ni kadali. Mabuhay pa. Ano patay na lang. Nas mama ganahan anak kay di na mama sugarol. Ay siyam sugot ana. Malay na to. Kaya ang tanig luto. Lamuhon tanig na meron. Ay ma. Nakuha naman taong kang mama nga puan oh. Hindi mo siguro kung malanay. Di ka na lata ka. Ito ka naman nila ligbak. Mato mo mama guna. Ay, di na siguro. Kanina lang. Dapat di ayo kay paduol sa kuan. Dili siya, Di ba sibog diri? Malanay man na. dili siya makuan. Patura ka malanay. Baso. Diluga na niya. Kun man to ka baso kay sartin man to kana. Masunog to ay plastic. Plastic man sa na siya. Katong gi ko ani ba to? Dili. Kato gani. Katong ibutang Tangan basto. magbato niya. Wala may bangag. Ato kanapuan man. Sok-sok man na. Napuno naman siya good. Ay napuno na. Diyan na lang pasandig. Tumba. Pahigda ang tani mo na bi. Nila. Yung tao makatay na ko ani kalibot. Nangbugs ngulit na mi guys. Nagamba ko naguna. Ay ginoo ko. Loy kay ta. Tabi. Para sa una katong mga tumisa. Labong na mapistang ba. Kuya po na rignay danglog kay ba mahapla lang sa yan bitaw. Gari. Kamo ba? Makuha na naong. Gani. Bagnot na kaya diri guys. Mahinlo naman diri og kuan. Kana na ang kuan bakalag-kalag. Daog kuan kanang aso. Wala ko kita to. Katupa may patupag. May pa diri okay hinlo pa sila diri. Sige pangalan na mo pilit yan ni Wing. Kanang Mursiko? Kani? oh amo si dili na. Lai ito buta isa. Ang si. Hibi-hibi. Kanina lang jud among gisakyan guys. May gay ka nakasubida kay naputol ang kadina atong among habal-habal. Oh, pagkahuman guys, nanghuli nami, human na mo og paaso kay magpaaso lagi kay para mabilin ang mga malas, may na yung mga kinaraan. Og nanghuli nami, yamo ni siya gyud ang dalan diri arang kalisod. Og nakagusto mo sa ako ang video guys, please don't forget to like and subscribe and also hit the notification bell para updated pa mo sa mga video nga akong upload. Bye guys, thank you for watching. Bye bye.